Ouch. Ay, ere. Okay, tusok ko. Ito eh. Ouch. Kuy, mabas. Agianan man ni dire. Uy, mga baka oh. Ano, lapok na sad. Lapok na sad. Ayo akong sige. Dili pa ganin mama. Ha? Dili pa ganin. Mura. Asan? Bunwagi lang baka gaw. Agaw, bunwagi lang baka. Ano siya maklaro. Siguro sige mo nila pumawag na ako. Sila nila. Siguro sige mo nila pang ano ko. Uy. May baka. Itong ikaw na ni mo itong. Mo. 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 Uy. Anto sila? Mura. Pag ano ko yung slipper. My slipper. Okay, dito na sa chanelas. Ay. Mabugto dyan siya yung lasal. Paano magsuga? Wait for me. Pus. Ano kay kahuman?
Ay. Pagka ano sa akong tsinelas eh. Ari, naitabay? Ay, magkuhan man agaw, mag-slide. Jump! Ouch! Wishing well. Okay. Aray! Abot malingin ka rin eh. Ako yung tignaog rin eh. Ari na niya, paagal ang timbal. Tapak na rin sa unaw. Ay, ya. Tingko mo parang ko na eh. Kami dapat ko bantay-bantay ni mga tumayo din eh. Lumulog. Ako yung tignaog sa una eh. Di ni mabsan lang. Kasi hindi hubsan eh. Hindi kakapagubas yung tumayo rin eh. Namit, bigay tubig ni. Anong magtubig mo? Bago may kukuan na lang yun. Mugunaog ka ni dong sa ako nga. Pisi. Kabyat ra ka. Tapos daw. Naog ka uwas lagi. Nandiyo'y hantik na Kasam na kasama. imong lamok pa ng tubig ha. Naog pa lang. Mga lamap pa. Patag yung din ni Chris Maki. Wapay pag-uwan ka ron. Hindi Chris Maki. Abot yung tuwig eh. Uy, Hindi Chris Maki. sugas ko ito. Nah. Tulog kong tubo dia. Baman sa baba. Pero pag naog mo yung ana dong, tagahawak na siya. Sige pagtimba. Sige timba. Mga balding kita timba mo. Ug mo na mo anak ka dito sila. Lawom pa eh. Lawom pa ginang antok. Lamapaw pa na. Unom gini ka dupa. Lawom gid ito. Unom. Mulapaw pa gid ka. Hindi kan nga rete. Ugas mo daw. Di ka. Dangog niya. Asa ta daw no? Mudangog gid. Luwa manglanggam. Sige dangog eh. Nahug ka. Inoy dong. Mahulog ka diha. Mahog yung timba eh. Di ko, kaya magdangog akong tiil. Hugas mo. Ako di ko hugas. Kung mahugas. Dangog. Kaya mas slide ta sa mut. Tungkol ka eh. Oo eh. Sino mo lahat sa padre? Hugas diyan. Oy. Maluya o bit-bit sa kansinelas. Isang snilas. Wala. Ah, Di ka hugas dai. di ko na eh, kaya dangog sa mut. Dangog gid. Kasi na yung hugasan. Puti naman kamuga. Salamat. Bye. Ay, gaya tabi. Ngomong ba? Uy, Ayo. Mais na may ingat. diyan to gibutang timba dai. Ayan. Naikuan o, naay kuhol. Hi there. Hello. Good evening. Whew. Ay, takdong din na siya. Asa, halay? Snail ba? Takdong. Takdong. Uy! Takdong
Here you are. Walang kuan lagi ni siya. Lagi ni siya nabuhi. Wala siya nabuhi. Good, dari na sa babaw unta. Timbang ko sa tag-PCS. Dapat ito ano? Utol galon. Tubig mo? Ang nindot niya po nga. Tubig mo? Hindi ka nang Ulam lagi supplyan siya. og kanang tubig ni Muskuan. Ulam eh. Ulam mo di ano niya oh. Ikaw ba? Mati tinuod. Adto na ta. Asa na ta? Wala. Oo. So ano yun? Lagi tao asla kaya? Ah. Patungog ito. Sa padong yung Ito mo. sapa na. Ay, hindi mo pa daw. Ano yung ito? Sige gabon ba? Sige. Guba, pag ako tintanin, pag ako tintanin, guba. Kasa. Dako ba? Ang darago eh. Ato isud ka. Fighter ni. Ay, lain mag-color. Fighter Bisaya. Sige, sige. Ato isud ka. Sige, lain mag-color. Hala, dagan. Dalagang. Ay, tabang. Picture ko na. Uy. Asa mo tong Naandyan. the bag. Dora the bag. Sige. Plastic and down. Suot mo sa bag. Nakabukas pa din. Kanis siya. Nadakpan siya. Masyado nadlawa. Big. Tabi, big. Sa dawaran ka mo. Martis! Martis ron. Hoy, babe. Ay, may bis day ron. Tuesday. Oh, Tuesday. Ha? Wednesday, Thursday. Ah, so... Lolo na si Logo. Ah. Wala nakakuha. Ibalik lang ako eh. Hindi ko ano. Ay. Ay, hindi ko to. Dito lang na. Hindi pa abo. Ay, buyag. Ay, buyag eh. Ay, di mo na sila.
Wala sila. Ang kuan ganoy. Bi. Lapok na lagi. Mga perks. Ay, balay oh. Balay. May bahay, may bahay. Tutog. Saan na lagi din? Nako eh. Kanding. Napok.
Ano naman gabi ni? Pang nga? Sapa? Libo na ko di. No? Libo na ko naman ko lang. Sa una, di kayo nag-ibon? Gana pang tao. Mana itong gagawin kanina? Aray, aray. Oops. Wala sa ingon ba? Gamusil gid ron. Mo ni atong agian ganina? Ah. Ouch. Tungason siya. Kuy. Okay. Okay. Tungason na eh. Okay.
Ikaw una ala. Ang nata. Kuy. Oops. Amang Bukid. Tunga-sungan eh. Kuy. Yan. Di ko katungas. Di ko katungas. Ay. Agong, ikut ko agong. Kana mo sa traininganan ka. Okay. Kamang. Lord. Do may duduan. Okay. Ano to si swine ko? Ha? Okay. Ala. Oh no. Ano yung gingon dong? Kamoy ay. Ha? Ang aka eh. Lindot ta atong tungasay. Malingot man ko. Oh, grabe. No, ang aka eh. Lindot to nga tungasa na. Pure nga kat-kat. Kinat-katay. Ano lang talaga ko? Ay, dali. Asa yung flashlight dong? Ah. Nindot tong sa kaunagaw, isa ra ba? Tuwa singot. Kat kong kat. Kato dito, nanisidlak dito eh. At bang, nilupad. Puto ng puno dito na.
Baby, you don't know what it's like to love somebody. Okay. Asa naman to sila? Sila wala to sila. Nagilo.